naghisgot og mga hari nga motungha sa kalibutan katong upat ka dagkong mananap nga murag dunay pagkangaan og tao niya gi-interpret o gihatagag kahulugan sa Ginoo ngadto ni propeta Daniel ang katong katapusan ni kaupat nga lahi kayog naong kay naay na po kasungay na paginigawas nga laing sungay niya ang dakiro kay istanan o niya mo'y nakaguba sa kalibutan iya pagyong gitamak-tamakan hasta ang mga balaan nga mga tao iyang gikontra og napilde pero sa katapusan napilde gid siya sa labing gamhanan. Kining maong panan-awon di pakita na naron sa Ginoo dinhi sa atong kalibutan ang pinakalahi na gingharian karon dili na kadtong gingharian nga murag Amerika, Russia, China, Pilipinas na moingon dito ay hawd kaayong Amerika, hawd kaayong China, hawd kaayo ang kanaganing sana Russia o German. Dili na ingon ana karon ang sukdanan sa gingharian nga ni hari sa kalibutan. Kinsa naman roy hawd ang richest person kana yung pinakadato nga tao mo na tinahod ang dato nga tao sa tanang mga nasod tungod kay siya man mo'y usas mag-control sa business or economic situation sa kada nasod ug anha diha mo yukbo ang tanang tao mo nang doon na nataroy gitawag og mga top billionaires ug makadiktar sila sa mga nasod. Di mo muto sama na nilang Elon Musk, Bill Gates ug uban pa tibok kalibutan ma-Amerika man, ma-China, maasa India, Russia makadiktar sila o suportahan sila sa mga nasod pasabot kining katapusang hari nga ang dakiro kay istanan mauna ni ang salapi mo nang niingon si Kristo dili mo makaalagad sa duha ka agalon di mo pwedeng magpakaulipon sa Ginoo ug sa salapi. So kinsa tong nagkupot og daghang kwarta mausay gamhanan sa kalibutan. Lingiyay mong tupad ning na daghan kag kwarta. Daghan. Og di ka daghang kwarta, ulipon ka. Ulipon. Mo na ang Pilipinas karon, ulipon sa mga dato. Dato nga nasod o dato nga tao. Tanawa gud. Unsay gibuhat sa atorong kadaghanan nga mga leaders naningkamot nga madato nya kay di man gyud madato pinaagig sweldo presidente kas Pilipinas hangtod barangay konsehal elected ug appointed nga mga officials di ka madato ug magsalig lang ka sweldo dinhi sa Pilipinas pangayuan pa kag maayos mga tao. Unsa may ilang gibuhat nangurakot tungod kay gidaog man sila, naulipo naman sila sa hari. Ang hari nga andakiro kaayo. Kana man yung kwarta, andakiro kay nastanan. Tanawa ang mga taong naay kwarta, di ba manighawak day na. Na day na, no? Ay kabantay mo. Pero kana ganing taong way kwarta mag-upoy-upoy. Sige sir, sige ma'am, sige sir, sige ma'am, pero kana unsa man na diha? Unsa man ko na diha? Unsa man? Maana man kanang naidaghan kwarta, kabantay mo ana. Andakiro kaya na sila. Kana. Pila mo na. Sige, ako yang ko na. Gamay na, sisiwa na. Ano? Kanang imong naong, usbon ko na. Kanang imong ilong, sayo na usbon. Basta na lang kay kwarta, usab na.
Ganang imong genital organ nga babae, ilisan ta naglaki basta naa lang kay kwarta. Andakiro kay na sila. Kanang imong taguangkan nga di manganak, gikapoy lang mo sa imong bana o kumbati wa gyud ka manganak. Sige, naa kay kwarta. Paanak kon ti ka. Ano? Kana ding test tube babies, anhas test tube i-fertilize. Andakiro na kay ng kwarta. Kanang naong nimo nga brown, papution ko na. Nama ka kay kwarta. Unsay gusto nimong naong, unsa ka pution kana may pagka yellow. May pagka reddish. Diri. Kanang imong tiguang kay naong, pahamison ko na. Naong ka kay kwarta. Ana. Buhok nimo giuban, paninduton ko na. Andakiro kay ng kwarta. Ikaw, wa kay uyab. Naon ka kay kwarta, tagaan ti ka gwapa kayo or gwapo kayo. Ana. Basta na kay kwarta. May ingon din pare, minus magkolekta. Pangkolekta di maayo. Haron malipay ka. Kay gwa kay kwarta, di ka malipay. Mo jud na ilang isulti karos kalibutan. Ugwa kay kwarta, alaot ka. Alaot ka. Luoy kay ka, ugwa kay kwarta. Kasagaran sa nagpa-counseling nako, mga bana mag-asawa, kasagaran yun ang sinugdanan nganong nabungkag ang ilang pamilya tungod Diyos pagpangitag kwarta. Pader, gipatay-patay na akong lawas dito sa abroad. Haron lang yun in taon, masuportahan. Unsa may gibaos aning panuay, pader, nangabit man hinuon. Pag uli nako, di naman mo ila nako, pader. Pagkasayang sa akong paningkamot, pila ka tuig kong gaantos dito, pagbalik na ko, maura ni ibaw sa panuwaing dako. Ana, na ko mao na pagaingnon, you cannot buy love. Sama, di ba namtoy kanta ang Beatles, no? Can't buy me love. Mo kay ba na? Kamu ba mga tiwasonon ba na? Can't buy me love. Mga Beatles ba kanta? Ay kamo mga tiwasonon kabati mo na eh. Ang kwarta di gyud kapalit og gugma. Unsa may maka tinuod gyud nga gamhanan matud pa diri sa atong unang pagbasa, ang mga bulahan kadtong pinili sa Dios sa katapusan mudaog yun og panag-iyahon niya ang tibuok kalibutan or nila ang tibuok kalibutan. Kinsa man ning tibuok kalibutan, dili ning kalibutan na karon. Kay matumpag man makuan man matapos man kadtong bag-ong langit ug bag-ong yuta. Ang manag-iya ra didto ang mga bulahan, ang mga Lazarus. Kato ba si Lazaro ba? Pero ang mga dato, asa mang dato? Nagamhanan kay dinhi, siging kaon, inom, hala, party, concert, alab, suyo, panab, drugas, bisyo. Asa man sila padong? Lingay mong tupad. Ing naapil ka kas pinili sa Ginoo. Pangutan ba? Naapil ka o adto ka kadtong kalayo nga way pagkatapos. Mao na ugma magrally ang simbahang Katoliko, sumpay ni sa rally sad niadtong niaging mga Domingo nagipasiugdahan sad sa mga sektor sa mas Iglesia ni Cristo. Mao gyud number 1 ato, GIL, GC o mga maisog o uban pang mga sektor kadtong mga retired general. Karon sumpay na sad ang simbahang Katoliko, mao gyapon pangayoon paghunong aning korupsyon, pagbarog sa atong mga leader sa atong nasod, unta pagpractice aning transparency ug accountability. Pasabot ani tanang sektor sa atong katilingban ni reklamo na gyud nining atong korupsyon. Ang pangutana, kinsa may ipinpoint
sa ato karong mga rally nga maoy utok sa korupsyon. Kinsa kaha, pariha ka sila ipinpoint. Kinsa may gipinpoint sa Iglesia ni Cristo, sa KOJC o uban pang mga leaders nga nagrally atong niaging mga semana, kinsa man say ipinpoint kaha sa ato karong magrally nga mga Katoliko karong ugma. Lingay mong tupad ina, kinsa ka para nimo ang utok yun aning corruption sa Pilipinas. Sige. Kung gamito nato ang kaalam nga Diyos nun, ang ato ra yung ipinpoint maugyod ang yawa. Ang yawa maugyod utok sa korupsyon. Gikorrupt gid niya, hasta gani ang mga angels, murag 1/10 sa mga angels or 1/3 ba to, 1/4 ba to, limot naman ko, sa mga angels sa langit, iyang na-corrupted og ni batok sa Ginoo. Munang gitawag na ron sila mga fallen angels, gipanguluhan ni Satanas. Kining mga leaders nato karon nga mga kurakot kaayo, mga ulipon ra ni sila sa yawa. Lingay mong tupad ing nakinsa man kang ulipon. Angutan na, nganong imo manang gikuluran ang imong buhok, kinsa man kang ulipon. Nganong imo manang gibadlisan imong kilay, kang kinsa man kang ulipon. Nganong nagpalaygit man ka, kinsa man kang ulipon. Nganong gasigi man kag gamit ana mga pills, mga ayudi, kondom ug uban pa, kinsa man kang ulipon. Nganong gasigi man kag pangawat diha sa kwarta sa gobyerno o kwarta sa simbahan, kinsa man kang ulipon. Nganong gasigi man kag tukod og mga balay anang mga tao nga nangawadag balay, kinsa man kang ulipon. Nganong gasigi man kag palit anang slots ni Padre Siano, kinsa man kang ulipon. Nya nganong gasigi man sad kag balibad anang slot nga gibaligyang Padre Siano, nya manglibak pagyud ka, kinsa man kang ulipon. Nganong di pa madyog ka mo palit sa ticket sa sweet notes ni Padre Siano nga kanang fundraising concert sa Compostela Parish. Unsa man giimo nya, nganong sige madyog kag trabaho anang para sa concert, namutang naman ka ng mga tarpulin, bisag init kayo mamutang jud kag tarpulin, kinsa man kang ulipon. Kana man inana ba pangutan na? Ngano nagpuyo-puyo pa man ka, wa man kay kasal hangtod karon, kinsa man kang ulipon. Kana kay kitang tanan nga mga tao, pulos gid ta ulipon, pero duha ra gyud atong amo, ang yawa o ang Ginoo. Muna inigrali nato, matud pang Bishop Abit Oy, kalimtan nato ang atong mga political affiliation o mga hain tandapita. Usahon nato ang atong focus diha sa sala nga gitawag og corruption, why transparency ug accountability dinhi sa atong katilingban. Ilho nato nga dili tao ang atong kontra, kung dili ang yawa mismo. Ayaw ibaliwala ang yawa, mga igsuon, kay konkreto gyud ni siya. Konkreto gyud ang yawa, dili siya guni-guni lang, dili kathang isip. Tanawa na imong tupad. Lingi aba, kanang di mo lingi, giyawaan gina. Sige, lingi, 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 lingi sa too, lingi sa wala. Importante kay nang kung mulabang kas karsada, unsa tay giingon sa atong grade 1 pata, stop, look, and listen. Look at to your right, look at to your left, o niya kung hawan, labang. Mo to dihaan ang dapita sa may sa to dihaan katong niaging adlaw. Uyuan sa ato din hingkuan ni Kevin, head sa youth, nagdasiyag motor. Niya pagliko niya padong sa wa matito niya padong siyang wa
Wa man siya nilingi siyang tuo paglabang spikas lane. Igo dayon sa kusog kay motor. Di naman mapugnan, alagpot iyang helmet, patay. Kay pagliko niya siyang gikan sa spikas daplin, libre na, nilingi man siya. Paglahos niya nga to spikas lane, wa man siya nilingi dito. Abi ba niya mingaw? Nya ang katos ang gadagan, gatuo sa siya na mulabang basi kakita to siya atong motora nga ni ana ang iyang hunahuna mo ana tinga ito mo motor agod mo ana nilahos mo dai siya ngadto. Perte gyud igo ang maurasan na ang akong isigig palingi-lingi ninyo. Sige lingi lingi ba ingna tan-aw nimo sa akong ngaong ulipon ko si Yawa o sa Ginoo. Ingna ba? Ingna sa imong tan-aw sa akong naong ulipon ko si Yawa o sa Ginoo. Ngina. Nya sulti, pasulti. I-check nato kay og kita-kita ragoy maghukom nato, maglisod ta. Maglisod. Dili ta ka himog judgment sa atong kaugalingon, mahimutang self-righteous, self-centered. Ang reaction Diyos mga tao, kinsa maroy tan-aw ninyo ulipon sa Yawa o ulipon sa Ginoo, di yun non-perfect, dulduo lang. Si Marcos o si Duterte. Ang mga Marcos group o mga Duterte group ay lamog tingog. Anong imagine lang ba? Na-deny ra ba ang interim release ni President Duterte unsa man tungod to sa iyang pagka-naong og ulipon si Yawa o ulipon sa Ginoo? Kita na lang mo analyze ana. Og unsa may mahitabo kung ulipon ta si Yawa, jutay ra ang malipay nato, daghan ang maguol. Tungod nato ba kung ulipon ta si Yawa, jutay ra ang malipay, daghan ang maguol. Tingali, malipay nimo mga 100 ra kabuok, pero millions ang maguol nga mga tao. Pero kung ulipon ka sa Ginoo, jutay ra ang masuko nimo, pero daghan kaayo ang malipay. Og maunay nahitabo ni Kristo. Pila ra may namata, pila ra may nasuko ang Kristo, jutay ra man, pero thousands atong iyang panahon magsigi og pangita niya. Nakaron atong analyson sa atong mga leaders, gikan sa presidente hangtod sa barangay level. Ang atong pilion kung moabot na gani ang eleksyon, kadtog yung ulipon sa Ginoo. Ayaw, di na ta mo pili ang ulipon si Yawa. Ha? Gusto man ka nato buntogon ang korupsyon, pili agitong ulipon sa Ginoo. O kinsa man ni sila, atong tanahon. Kanang tao nga daghan ang nalipay, jutay ra ang nasuko. Munay una, ikaduha, kanang tao nga dili hangol og kwarta, wa nakabasi og kwarta. Panahon sa eleksyon, di gina sila manghatag og kwarta. Manghatag na ganing kwarta, ulipo na nasiyawa. Kaya ang kwarta, iya manasiyawa. Mao man na ang superpower. So di kita mo pili basta manghatag og kwarta. Ato magang hunungon ang korupsyon. Di ba? Pero magsigil at rally-rally, unya inigpanahos eleksyon, hala sahod anang ipanghatag na kwartas mga kandidato-kandidata, wag ya po'y kapuslanan. Managlinya pata dito, hoy, mga buangon. Dinhi, may kayo mong brunda-brunda, unya dito mo linya, dahil mo na nang hatag o kwarta. Serve-serve pa mo din simbahan, magliktor-liktor, magkwar-kwar, kusog na ikaw mong mangitag asa tong nang hatag, aron mo linya dayon. Pakauwaw tas atong Ginoo. Anong magpaulipon man taan na mga yawa o mga yawan noon. Di ba? Ayaw, di ta mo dawat. Kitang mga Katoliko, ato nang barugan mo nang ingon ko karon magrally man kata, magsulob og puti. Sulob og puti. Unsa may pasabutan ng puti? Limpyo. Limpyo mo na auhag ni Bishop Abit og sa tibuok
Pilipinas, CBCP, nga mag-rally ta mo, apil mo sa rally, hala, sulob og puti. Muna, dasigon ta mo, sulob mo puti. Mangadtos rally. Pero timan wa ba kay gugma sa kwarta. Matud pa ni Kristo sa atong Ebanghelyo, hunungan na ang inyong pagpatuyang og kaon, inom anang makahubog, ug mga kabalaka. Unsa may itong kabalakan yun? Hastag wa ko'y kwarta. Hastag wa ko'y kwarta. Kana yun. Kuhaan na ha? Ayaw nagkabalaka. Ayaw na pagsig kabalaka ng imong maintenance. May na lang ni Pader, makapalit tag maintenance. Ayaw na. Pagpakamatay. Mintin pag yun ka. Gabok naman kay kagtuhod. Tugutin na lang na. Nga mawa na ka. Kung ang kanang maong politisyan, maura gina imong gilauman sa imong maintenance, oy, ayaw na ay. Kurakuton pa ng PhilHealth ana, kurakuton pang imong SSS ana, apil na imong GSIS. Kurakuton pa. Bawion ra na niya. Di isalikway tanang manghatag aron manaphaw ng ilang naong. Nganlan day nato inig panghatag, kurakot ka. Kurakot kang kandidatuha ka, ngano manghatag ka. Gawa ka magkinahanglan kwarta, nagkinahanglan pero dili gikan sa imong kamot, gikan sa akong kamot. Motrabaho ko og maayo. Magkugi ko aron makakwarta. Dili kay magsigi lang kog pangayo nimo. Kurakot ka. Anao na to? Makaana mo? Dili. Hala mo diya. Sige na.